punta ka ilaw-ilaw. Bukod sa lakos. Ala, na magpungkot sa mga lakos. Na pagkubusin si pangantin babae, na maray pangantin usog na siya ba? Amo na. Di na. Adwa na sila? Adwa na sila. In English. In English, dalawa sila. 2 in 1. 2 in 1? Bukod 3 in 1? 3 in 1 mati. 3 in 1. Kopi ko. Okay, ang pangalayon ta. Ay, pangatin na to. Amon boy and girl. In English. Girl. Wait pa kaya ron. Wait pa kasi kaya kanya kambiada. Girl pa yan. Ludluron. Okay. Ipasulog tayo dyan guys yung pangantin boy ta. Inausog na na dyan guys. Sa kaya tapok lang dyan guys si Sir. Pila mo ros ta kuwi. Pila dog mo. Naman kung yung bless ka itong totoo mata mo. Sambuang ka na. Pila dog mo. Sir. Boy na in driver daktan. Ato boy na lang. Atapang. Ila dog mo. Kaya papangalayo tayo pa. Why sound? Yung upang ikaw. Ikaw ako sos. Patayo ko yung matod yan na. Kaya na pa ako nag-style. Patayo. Why na, maralas kita bantot. Marikiyakin pa maya. Mag-aabo ko na. Nyo ado. Yang kayo ba? Adora. Wala na bita. Kumuro na. Ito. Oy, kasilan. Ikaw na yung baptisin. Kakao masarap. Basta pangapita. Kasi Oy, amon half cock. In English, black hawk. Oy, half cock. Ilan gitu. In-order lagi giling iban itlog. Sa initlog ko no ay ora ko sa pagluto. Amon half cock. Amon hilaw lang gitu. Una itlog mo. Inaban to tutungan ang kakao. Tutong na siya. Ito pa kailan may sarap pangatin? Okay, contestant number 1, first runner up. Okay. Duro, bonamin, durulok, masuk ka. Durulok, masuk ka, malago. Durulok, binakamu, masuk ka. Di putus sidat saing. Sana all. Cepat susah. Sir, pagla pera kita po. Ada sir, pagla pera ini rin. Sir, pera pa rin. Itu tuh pababa, itu tuh pataas, ini nano, ilang Lapayan rawan-rawan panangan baik. Inti mo ko hibat magpatay-patay. Lama ko,
sakit, sakit, sakit ko, bababa, inangan, janito, nakalay, yan kono, pero masina, hati-hati ikaw, ako na, nag-iisong kita, silis ang lima, kitut ko, punahan, kitut ko, pulihan, sinanananan, duwag siya rupahan. Kabel kami. Okay. Kami na bro. Okay, interrupt maguna ka po suara mo na yung pasi. Ay, at ada kilo bandang ipakin, pansin pati aduh, mau pas doang atus. Ada naulog malamin dira mo ka sa duwan. Tagad ba ko? Yari yung piyas, story siya Tagad na ko. Stop mouth. In English. Close your mouth.